pwede na hindi. Muni ba no? Daghan kayo, kabalo ba ka nga giposta ka? Iya. Ulo ko kabaluman. So daghan kayo daghan kayo nag-PM sa ako, mga taga Buysog ba, mga restaurant. Gusto nila tanaw ni imong barbecue, kung pwede, ikaw na yung supply dito sa iya. Nag-trending ang akong post kang nanay nga taga Zone 7 by Kingon. So Martes karon sa akong pag-record ani, nami karon diri sa by Kingon. Ug tungod kay walay cellphone si nanay, among gitagan og number wa pud sa maka-text namo. So nani na lang mi sa by Kingon. Napit mi kadto sa barangay kung mangutana kung asa dapit ng Zone 7 kay sa Google Maps Zone 6 ray naa. Try na mo pangita si nanay kay medyo ubay-ubay ang nag PM kanako about sa iyang barbecue stick. What if kung mas barato sila diya, pwede ra pod nga sa ilang grupo na may imong yang livelihood, di ba? So, pwede ra pod nato na tabangan si nanay. Dito Okay, so sa ingon dito sa barangay hall, ingon nila wala din ang Zone 7. So mo ditong giingon sa Morisco nga naay upper zone 6 ug lower zone 6. So base ka ng upper zone 6 mo nang giingon nga zone 7, no? Or tungod sa kalayo nila na community, wala sila na recognize sa barangay. Kaya wala man daw matod pa sa diyatuan sa barangay hall, wala daw ma-recognize ng nadaw ng zone 7 ga exist. Kuy mo na ni ron. Pero kabalo sila nga na dia, mo na sila dia met ang nag-ingon nga zone 7. Dili na tutob. Dito mo siguro dili. Ha? Dito sa ulo, ang kali. Di ni mo dili. Basta dito pa kana bisa subay lang. Ingon tong lalaki katong zone 6 walay kuryente. Ingon siya. Na, mo gid itong dalan na gid eh. Murag boy baklay kita ni ba? Nakauna nga balay, basik. Nakauna nga balay. Diri po siya gabuhat siya ang barbecue. Barbecue stick. Wala na siya nagbuhat ka. Dugay na. Bigita basta lahi nga Ipakita daw mo ba nga tao tong ipangita. Pero gabuhat siya sa una. Oo. Pero kan wala na. Wala. Nga naman. Gikapoy na siya. Kawa. So asa daw siya ni tingon sa nimo siya? Nanay. Imong inahan o lola? Lola na. Lola na. Asa di siya ni padulong nangitag pamugas? Oo. Mao. Ay. Dili mao. Kasi siya apelido niya. Guy Ginoo. Di lagi mao na tong pasabot lagi. Ay, di. Di na mao. Noon sa asa kabakaila kaniya. Ay gyud Mutana ta naglain dabi. Mutana ta naglain dabi. Siya gyud ang nagpatabang sa amo para makakuryente no. Tati na dia. Ay nang balay to subos. Na dito ko kudan. Sa sun 3. Sunte. Mo man ang kapalitan ako mga stick. Ah, stick. Tati mo nang galihok daan sa Lagi sa ang galihok ako. Sa mga pagwarta ha. Ate. Confirm. Tugod ko siya diyan ni Pakita sila. pa ng kawain. Nakapot siya dito sa amo. Sus, kita gini ko katawanan kayo. Kay among ipangita sa ipangita nga primero. Nisa Reyes. Nisa, ano ikisa ba si Nisa? Mo lagi abi nung ikaw si Nisa. Hindi akong pag-umangkon. Buti akong gitabangan. Pwede na hindi. Muni ba no? Daghan kayo kabalo ba ka nga giposta ka? Iya. Ulo ko kabaluman. So daghan kayo daghan kayo nag PM sa ako, mga taga Buysog ba, mga restaurant.
Gusto nila tanaw ni imong barbecue, eh, kung pwede, ikaw na yung supply dito sa iya. Kani mo para manok. Kana pila nakadlaw ni mo gibuhat? Tukod gatong dito ko, naana na siya daan, ako lang di uga-uga. Ay, pauga. So kana nga nakadagan, mga pila ka adlaw ni mo na ginatabaw? Ba na tingali, mga duwa man na kaadlaw. Duha ka adlaw, tamo na imong gamit. Mo ni mo balay ni mo dre? Kami kauban ni mo dre? Akong balik na taon. Tamo ni imong balay ni mo dre, ha? Di na ka matulog. Mo na ni imong balay ni mo dre. Unang ko taon, sir. Sumunan ni karon nimong panginako kani. So unsa man ni kanusa man nimo ni deliver pag moabot og 20 na pagabugos? Kaya di man makabayad sa plating. Pila man ni? Ilang baligya anak ng, ilang palit dito, anak dito, kuan. Jis. 15, kani may jis. Kaning kag may majis. Kana 15. Pero kana nga nakadagko pili baligyan nila dito na skugol. Wala na ko kabalo. 25 30. Basi. Ana sir, ana. Mo na ang presyo. 5.30 mo ng presyo ano. Grabe oy dako mas dako pasag net nimo. Kuwi mo na naon ba? Pero mo choice. Kana May mo. Ako pa may usahay ka kanang ka pa dili man siya makaabot din na wala namang may bugas di. Wakoy may mo. Kibali kailangan na nimo mahalin. Kaya So di sa ka everyday man diri. So kung imo tanaw matag semana pila imong ma-produce. mahalinan po kupay. Pwede po na schedulean nga nganing adlaw mo ni ang tigkuha. Ana para dili ka maano no? Para at least naman lang di na ka mago, di na ka magpliti. Kaya imagine nimo kana imong tagjis, magpliti pagug ka. So nahulog pag nga dili pag yung jis imong hinlo. Di ba tama ko di ba? ako maski pa dosin. So pwede nga mo yung kag matag Domingo ba ka kwaon na siya palito na kwaon no. Nga na. Kalipay ka. Kaya may tabuhan ni nanay kay ubang trabahante para dugang po natong tabang sa imong kauban diri. Kalipay ka kay nako sir ba og mo dato ko unsa na ka aya pa ko na dato nga natigo. Panalangin sa Diyos. Siya. Kaya ko na siya trabaho nung ayaw. Ako mo lang tao. Mo po ni pamugay. Unsa man ni sir? Dalik na ta sa mga restaurant, di na ta mo agi sa kugon para ang imong ginansya Dili na. mas dako pa. Oh, kana. Tamas bulto pa ilang kwaon, ana ra man tirada. Masalusuan na eh. Mga depende sa kawayan. Ang bulos. Depende sa Pero sila kawayan. nang malatak. Gapangadlawon ko sir oy. Gapangadlawon ka? Oo, alas So, 4 pa lang. o sa mga mamahaw lang ka tapos mapadayon. Tawsa man ni pagkabalo nga mo ni ang standard, ng kadako, ana i-feel lang nimo ang kadako. Islaison ka nang tiniton po. So daghan sad may supply ana dia silingan. Kung may yung kagwan daghan dia. Lampoy ang mga tilingan-dilingan mo nga. Gikan daan sa Pilipinas. Wapo siya na-improvise na ano. Ini mo binuhat po ni mo ni. Ako rin nagbuhat. So kamo mo na mo diri karon sa sabay kamo diri mo sa ninyo diri nga pang negosyo ani. Kaya lang tungod kay wala man mo'y kooperatiba o may organisasyon. Mura nag-iya lang mo uban. For example, mo ingon lang sila nga kanila nga mong dagko, so pwede ka na mo focus lang ka mong dagko. Ana. Kaya ako sa tinanay lang, mas ganahan ko, pasaylo ako kung na yung malain dia. Mas ganahan ko mutabang sa tao nga gapaning kamot. Para sa uban eh, para na mo, pila na edad nimo? Ako? Oh, 62. oh, 62 na. Pero sa kalisod na ni kamot lang gyapon ka nga kuan. Kaysa katong mga tao, pasaylo ako agyan na kung ma-offend mo na. Kaysa katong mga tao nga healthy kayo, pero wa gyoy silag pangayo, silag asa, taga-eme, ikaw. Mas ganahan kung mutabang ana kay naning kamot ka. Ay,